Gihatag ni Kristo ang iyang kinabuhi, alam ka na to. Pinaagi ni atong maila ang tinuod na gugma. Busa angay usap kita na maghalad sa atong kinabuhi, alang sa atong isig katawo. Gihatag ni Kristo ang iyang kinabuhi, alam ka na to. Pinaagi ni ato maila ang tinuod na gugma. Busa angay usap kita na maghalad sa atong kinabuhi, alang sa atong isig katawo. Gihatag ni Kristo ang iyang kinabuhi, alang ka na to. Pinaagi ni atong maila ang tinuod nga gugma. Busa angay usap kita na maghalad sa atong kinabuhi, alang sa atong isig katawo.